na sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa ta maabot ng mga drama. Thank you very much everyone. Balagtigi. Dili ta magdali-dali sa atong hukom. Base na sayop ta. Ato kining ipaagi sa eksaktong proseso. Atong ipaimbestigar ang nagpuyo diha. May maghimot ang investigasyon. Di naman makabot ng gingon mong investigasyon, Kapitan. Muna! Hindi may magkapabutan na! Makalayas pala yun ng mga ipagtuha diyan, ha? Sunugon! Niranggas ang ipakuha ko si Bay. Ibo-bo na to na ng bayan. Baba yan! Dot ka lang! Nabubuhan na gas. Dos ka na na to, Posporo! Yes! Diyan na! Ayaw ka na rin yung buhata. Nanggawas ang mga impacto! Ang gawas. Ayaw na kamo paghukom nga mga impakto sila. Magmalinaw no na kita. Uday! Makisulti kita sa mataro nga paaging alin. Tanay! Paminahon taon na sila. Ano na? Ay, nanimaho manggas ang palibot. Nanay tirang, anong mamasangil man sila na to? James, Dili ka lang, Laura. Kaya budoon ko nila. ayaw pagduol, James. Kaya tingalig unsaon ka pa nila. Isulti ang inyong buot isulti ning mga tawhala. Kamu ba'y nagpatay nining mga tao nga nagbayad ining inyong tugkaran? Dili kami ang nagbuhat sa patay niya ng mga tawanan. Pasultihaon na mi! Paminawa mi! Dili kami ang kriminal. Nasayop po sa inyong gituhuan nga mga impakto mi. Doon ay katingalahan nga nahitabo ining dapita. Og dili kami ang tinuod nga nagpuyo nining maong bay. Naabot mi nining dapita tungod kay gigukod mi og mga kasag. Gisong mi og usa ka kasag nga babay. Oh, siga man na mga mata ninyo, ha? Pitok-pitok man na. Kadtugong kasag nga babae nga inyong nakita nga mo ni patay o mo ni kuha sa kasing-kasing sa mga laki dito sa baybayon. Nagtiram, nang pasultihaw na si Laura. Patiwasan siya sa gusto pa niya isulti. Ay, oo, Dong. Sorry, Dong. Naabot mi din aron makatago mi. Kay mato din Lucio nga maoy tag-iyan nining maong bay. Safety mi din O karon, dili pa lang dugay. Dunay ni atake din mga gagmayng tao. Ug lahi ang ilang mga hitsura. May silik sila, mga ukoy. Sila ang nipatay sa inyong mahal sa kinabuhi. O karon mo magkato, aduna pa'y usangan habilin nga wa masunog. Tanawa ninyo nilang ubos sa kahoy nga lumboy. Ubos ka yung lumboy. Hoy! Hala! Kangilan siya ngaw! May silik tinood! Kangilan! Ay, ano siya to? Nakanungog ka, James? O Laura, Doon ako sa nahimutangan sa akong trabong po. Nakita ko nga dunay daghang mga tao. Upadayon ko sa akong tuyo. Ani ko mag-agi sa libon. Hay! Kadugay na ito maabot inis imong bahay. Los! Layo pa yun, Los, no? Layo pa yun to, kay hinay man tang mulakaw. Di kundili pa, bato ang ubang bahin sa atong lawas. Makadaga nun Los. Ano nagahi ako, pangig, Los, oh. Dali raon datang maabot, Los. Abot na kahatingali, taron, Los. Nigahi na papangig na. Mana kang istorya. Mana sa Hinay baan man mo kay apapangig gigahi man. Ay kabugat sa kong lawas. Lisod kayong ilakang. Lisod ilakaw. Lisod lagi ilakaw kay nabato man ang uban bahin sa atong lawas. Los! Samot nagbato na tatanan, patay na tana kay ang atong kasing-kasing di naman mo pitik, Los. Ayaw hilak, Los. Oy, mabato ng luha ni mo, Los. Sakit yun imong mata, Los.
Hilak na ka! Adto ka mamatay, Los! Nga numadlog ka mamatay. Nga klaro man kayo nga adto ka tugpas kalayo sa impyerno. Adto kang Taning, Los! Pulihan mo ang assistant ni Taning, Los! Gusto pa kong mabuhi. Gusto pa kong mabilyonaryo. Ay, kita. Balikon ko niya tong mga nagliundok nga mga bulawan dito sa ilawom sa langob. Wag ilay na sos. Oo ni mo, Los. Apila to kuhang bitin kay bulawan man to, Los. Makuha ni mo ang mga bulawan. Kana og dita mga matay kay mahimo naman tarong taon-taon nga bato, Los. Simba ko, wasay! Aghalhal ng naong mo. Los. Ay, lagi ko lagi bastos. Los nang naong ni mo, Los. Ay, lakaw pa, wasay. Lakaw pa! James, Hindi ko ba ito? na sa palibot. Laura. Nagkadungog ka aron? Oh, Laura. Nang tirang, dada pagbalik ang bata sa sud sa bayan. O, day. Dali, Dong. Dali, Dong. Busuot ka sa bahay, Dong. Ano na dautan nga naas tong palibot? Huwag mo patay kini dato. Palihog, sud mo diri sa bahay. Uy! Musod yun niya! Aron inyo may malapa! Dunay dakong bitin nga naa sa atong palibot. Ug mo patay siya kanato. Aba di ay! Ligang to na niya ay! Mugna lang na niya! Atik-atik lang nga! Tingalit sila sa pambitin! Ikadlo ka niya! Mupatulan ka tanila! Musuno na kita sa bahay! Kundi ka mo dapig na mo, Kap! Hala! Ikaw yung Kap! Anong mamalik naman sabta din eh? Ha? Ikaw ka kay gisaling na nimo ni Medusa nga mo'y magkakuha ni Laura! Ha? Ha? Gisusi ko lang. Kung niya pa din is Medusa. Ha? Ngano di ay? Nakita ko siya sa akong nagdagay ng tubig. Unyay nakita ni mo si Medusa sa nagdagay ng tubig yan niya paingon din eh. Di ka magkababot! Tiking, nahibungan ko kung nga nung niya paingon din is Medusa. Nga unta, gipangita pa man niya ang iyang trabungko. Ang ray ng trabungko nga gipanag-iya ni Medusa. Basinong nakita na o iyan ng kuhaon si Laura! Hala! Si Medusa ka na! Yabaki niya mga tao! Maniita sa mga pangitabo, Tiking. Maniita! Si Medusa! Sige, Medusa! Pamatyan ng mga tawhana! Lapdosi si mong ikog! Una lamya! Sige! Hala! Imodo, Carteros, Espiritus, Dicta, Yun! So dahil mo, pagdali! Napatay ko ang ubang mga tao ug adunay mahimong bato. Ug dayon nagupok kini tungod sa sobra nilang pagtutok sa akong mga mata. Dali silang nakasod yan ang ba? Kinahanglang makasod ko diha. Busukan na ko, Espiritu ay tug-amang ko! Katawa yung walit! Lipay kay nagkakaog Espiritu! Katawasan ko! Agay! Dukulman ko! Nalipay ko, Tiking. Tungod kay... Tanawa si Medusa. Sabi na ko nalipay ka kay nagkakaog kang Espiritu! Dili na maulitob. Si Medusa. Tanawa. Gituyok-tuyok ka niya ang bay nga naimutangan ni Laura. Nga sa ato pa, makuha na niya si Laura. Unyag magtuyok-tuyok na na siya diya. Di siya musuda ng baya. Magtuyok-tuyok na malipong siya. Di kaya po niya makuha si Laura. Unsa? Dalawa! Gatuyok-tuyok naman siya. Anong di man siya kasudyas bay? Ha? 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 Tuod. Dili sub siya makasod niya ng baya.
Nga naman yung ka? Uwa na gahadjong-hadjong sa atong palibot, day. Ay, dako arabag tingog bitina, oy. Ay, ginoo ko, ay, kada ko sa kong bitin, unsa naman taon, tinuod ka ito. Ay, nangutan na kapag yun, og tinuod ba? Tinuod, oy. Og di ka gid mo to, halagaw sa dito. Gaw sa og palamoy sa bitin. Oh, ha? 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 Dahil na ba kayo mo pasabton nga di kami ang kriminal, di may mga impacto. Tinood yun eh. Tinood yun. Hindi ka ba nagpatay sa mga taong na nagbayad sa gawas? Diing nang dili. Aw. Pastilan, o gwapa mo makasodin he. Ay, adto, magkahamotog pa sa tiyan sa bitin. Maluto, magkahamo dito sa asidong mga kagwanga mo. Medusa, Ikaw yun lagi. Ni akasabay din ni Haring Aqualos. anaa sa sud si Ibria. Doble ang akong igo, Haring Aqualos. Unsa? Gikan ko sa nimutangan ni Jokol. Ug akong naibawaan sa sikretong kabana. Nga anaa diha nahimutang ang dugay ko nang gipangita. Ang akong gamanang trabong ko. Aw, kung mauna! Makuha mo ang imong trabong ko. Ug madaha ko na usab si Ibria sa balagtige! Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!